Sunod daw mo kan. Sunod ko mo. May trumpet. Dali lang, unong lang mo silang ipunduhan. Oh, kami. Eh, balik na sila sa kwan. Dalang agi, oh. Seven. Ano? Napos to ganyan, napos to. Nine live. Di ba sa sulat? Nine live. Record na. Lagi sa mga tubig.
Sakyan to ito. Hinay lang. Hinay lang. Bro.
Ako ya, tubig ko kay buwang isang sa. Inyo lang yan. Tubig daw, tubig. Samsam. Lagi palabik nung Uy, tubig. bay, Bay. iatag ni Risa. Lagi palabik nung tubig.
dire po do.